Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigip po niyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Huwebes o ga pizza 12 na. Nining buwan karon sa Pebrero tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga higala. Naabdan pa di ay. Ha? Kini ato lang ning klarohon mga sukid di paminaw kay ako usagi ko sa mo question ani. Labot mga higala sa kamatayon nining usa ka young entrepreneur nga na dasmagan mga higala na dagit sa usa mga kaigalaan ka Toyota Innova nga gidrivean mga higala og batan-on sab nga gikanig parte-parte mga sukid di paminaw, ha? Straight to the Ato ni point. tagag pagtagad mga kaigalaan kay para maklaro ba lang patay in taon ni mahigala ning young entrepreneur dunay promising pa nga kinabuhi gumikan ini nagkiat lang sa kalsada. Straight to the point. Ang dinaiban mga higala Clarix kaayo nakadasmag og Toyota Vios Permiro, damage to property ra unta, reckless imprudence resulting in damage mahigala sa propriedad, maulang unta ang iyang salaod og nihunong pa siya, wa pa siya paturatoy pero ni hit and run siya. Ni hit and run siya atong Toyota Vios. Wa gyud lisod gyud kayo lahi gyud nga pagka driver, Kana gani masaghiran lang gamay mga higala, isitol na. Kay nanay bayranan. Ang nga pintal ana ang mga kon na lusping gamay din ha, isitol. Pero kini iyang gidasmagan ang Toyota Vios ni paturatoy dagan, hit and run. So malisyoso gyud og unahuna ni nga musibat gyud og responsibilidad. Straight to the point. Pag-abot sa unahan nakadasmag tao na gyud. Patay ang usa mahigala ka young entrepreneur. Nga doon na pa'y promising nga kinabuhi. Imbis kay property ron dato, namatyan gyud og kinabuhi. Og nihit and run gihapon. Og iyang kaugalingong lihok na mao'y nakapatumba sa iya mga higalang gisakyan, gidrivean nga Toyota Innova. Straight to the point. Unya ang resulta sa liquor test negative. Yagi ko lang ni katawa ha, ngano man unsa man ang naglikor test mo'y nahubo? Klaro-klaro ta lang, ni ay mga videos nga nanggawas, bisag wa pa mo gawas ang video, ako naka-question na kundaan. Unsa man to pagka-drive o dili to hubog? Unsa man di ito? O dili to hubog, unsa man nakatama to? Oh. Unsa man klasiha sa tao nga mo drive inana nga nag-hit and run perting kusuga mga higala na karon ang gawas ni mga video nga didto ligig parte di ay gatagay-tagay mga higala. Unsa man to gatagay-tagay di? Unsa man to ang iya mga kauban gatagay-tagay siya unsa man to iya gipakita nga tagay-tagay? Milk lang to? Unsa man to juice lang to? Katong iyang pagsusapinday sa kalsada, na unsa man ito? Nagkomedya lang siya? Ato lang ni mahigalang iagi kataw-katawa, ha? Pero klaro kay na, sumuna mga higalang resulta, negative sa liquor test. Uy, unsa man na, gi-magic? O sa ang doktor o ang pulis nga naghatod ito, nag-facilitate sa pag-liquor test, unsa man, naghang pangutana ba? So karon medyo, doon na mahigalay, nigawas nga, medyo gamay na day indaykin, murag mi, kuha na gamay, nga matod pa na abtan pa di ay 19 ka oras, una pa na paubos sa liquor test. Ang nakadasmag og nakapatay sa usa ka batan-ong negosyante diri sa may Banilad ning Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Nadugay na ito mahigala og paubos og liquor test. Kana klaro ha kay para nga
Nya karon ni anay nang gawas pod mga higala nga ang maong mga pulis responde nakapanimaho na sila nga duna mga higalay hubog ning maong tao, wala mapaubos dayon og liquor test. Straight to the Katanig point. pagtagad mga kaigalaan kay ang Land Transportation Office sa laing bahin mga higala nirekomendar og lifetime mga kaigalaan nga pagban ni ining lifetime ban sa driver's license sa nakabangga nga si Sian Andro Pajarillo. Straight to the point. Tuni tagag pagtagad mga kaigalaan karong buntaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinahanglan gyud ang lifetime ban na kanang klasiha mahigala sa driver mga sukit di paminaw. Straight to the Pagkaway point. disiplina, ato ni hatagag pagtagad o butaga sa atong pagbanuban nining kuwang o jurisdiksyon sa kaso ni ini. Straight to the point. Gimando ang pagpabalik ngadto sa Leyte sa kaso batok ni Espinosa diin nahitabo ang maong krimen. Straight to the point. Ato sa pagtagad o butaga mga kaigalaan sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. kinigod mahigalang husgado doon na may mga jurisdiction ko ni. So dito man sa Leyte nahitabo ning maong krimen, matod pa gani kin dito man is Baybay Leyte. Baybay City Leyte. So dito sa amo ning syudad, sa amo ning lugar mahigalan hitabo dahil ning maong krimen mga sukin tigpaminaw Kanya kay dito man mahitabo ni mga kagalaan, sungad to ang korte dito mo ay dunay jurisdiction. Labot ni ning maong kaso. Straight to the So mo point. ni ang but pasabot mahigala sa husgado. So gimando ang pagpabalik ngadto sa Leyte nining maong kaso ni Espinosa kay tuwa man dito nahitabo kining maong krimen. Straight to the Sa laing point. bahin katong duha ka traffic enforcer sa Cebu City Transportation Office nga nag-viral human ni issue og ticket sa ka driver og truck nga naflatan. Diha sa may SRP ipaubos og refresher course. Straight to the point. Kana at least maklaro na mga kagalaan refresher course to atong complainant kagahapon gitag ta mga higala sa Facebook og atong na take up mga kagalaan nga naflatan in town siya diha sa SRP unya kay naflatan siya ni padaplin gyud siya ni saka na siya sa gutter di nagyod makahamper sa trapiko wa na bisag gamay di gyud affected ang traffic nya nakakita sila naflatan gyud naging ligid pati pagka-flata. Grabiha to nga mga traffic enforcers, mga sukid di paminaw So ato tong gitagag pagtagad mahigala og ang kinini ang CCTO gumikan sa atong issues DYHP ingon day kay nga dili na lang pabayron. Kana may sakto. Straight to the point. Dili pabayron. Kasi simple ana, wa gi humanitarian day. Pagtan-aw ninyo dito nganong na man ka nganong parking man ka, nasa na flatan sir. May isyuhan pa gini mog ticket at tiwasan pa gini mog isog ticket. Kita ka nga naa na flatan, may mutabang lang unta mo. Straight to the point. Gusto mong madali nagkahuman nga mawa na sa diha, tabangi ko nog hulbot anang ligid. Giko na mahinoon, iya na mahinoon mahigalang isyuhan. So mo na mga kagalaan nga atong gitawgan kagahapon si Raquel RC mahigala dito pa mas korte. Pero sige na itong follow up mga higala. Ingon si RC og maoy magdaghan jutay. So gumikan sa ato may galang pagtuki sa mga isyo dito sa Sibianan DYHP Armin Cebu ni Butyag mahigalang CCTO day nga di na lang cancel na lang to. Very good. I-cancel na din maayo nga imo pa ng tiwasan kita ka ng usa ka nanginahanglan pa mo nagtabang. Straight to the point. Isabay mo parking in tawon atong nagdali mga ina. So ato ning tagag pagtagad mga kaigalaan sa ato pagbanuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin kay paubos lag kinini ang refresher course tungod sa ilang gibuhat unya gikansela na sab sa CCTO may galang ticket nga gi-issue ngadto sa mga truck driver umana to ma-take up dire sa DYHP RMN Cebu kining maong issue mga kaigsunan. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga higala sa kauluhan net satisfaction rating ni Vice Presidente Sara Duterte ni saka mga higala pagyod no. So kung imo makomparar ang third quarter sa iya mga higalang net satisfaction rating sa fourth quarter sa 2025 last mga higalang quarter sa 2025 mas ni saka pagyod ang rating mahigala ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Pagkagrabiha mga sukid ti paminaw. Pero in fairness si BBM ni saka pod ang iyang rating indakin. Ngano man gikan mahigala kay na negative man to si BBM. No? Perti man tong dako ang issue kay negative good rating. Pero ni saka sa karon gikan sa negative 5 na negative 3 na lang. Negative gihapon pero at least
nisaka og kuan gikan sa 5, negative 5 na negative 3 na lang. At least okay, halag negative lang gyapon. Ato lang ni agi katawa mahigala sa ato pagbanuban karon ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Basta importante nga ni Saka. Ni Saka si Sara mahigala. Ang kang Sara nga pagsaka mahikilaan positive perting taasa mga sukitig paminaw. Unya ang kang BBM ni Saka pud gyapon bahalag negative basta ni Saka. Ato ning isgutan karon mga kaigalaan kay sa maong SWS survey sa Social Weather Station survey mga sukitig paminaw si Sara Duterte may most trusted gihapon nga public official sa nasod mga sukitig paminaw. Ato ni hatagag pagtagad karon mga kaigalaan sa ato pabanuban nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Matod pa mahigala sa gilag negative mas importante nga negative rating. Importante doon sa kagamay, bahalag negative gyapon basta importante buhi. Ato lang ni agi katawa mahigala sa ato pabanuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Kay ang tao mga higala nga buot nilang ipa-impeach, ang tao mahigala nga buot lang palagputon sa gobyerno, maoy buti pasabot nga maupay hinuon ang most trusted sa katawhang Pilipinon. Straight to the point. So ang pinaka kasaligan sa katawhang Pilipinon mo'y gustong palagputon ining wa na mosalig ang mga tao. Wa ka mabali ning kalakihan. Ang mopalagpot mga higala nga mga congressmen o mga senators, kadto mga higalang gusto makagilang palagputon si Vice President Sara Duterte, mapay dunay mga issues mahigalang dinagko. Ang ilang pamasangil makagilang kay ilang palagputon gumikan sa milyon nga mga pamasangil, apan ang ila mahigala bilyon og trilyon. Nga nagpagtagad lumutaga mga kaigalaan sa ato pamanuban karon ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. unsaon ta man na mga higala naa naman gyud na kaplastar man na mahigalang SWS sa survey. Ato ning i-discuss karon nga buntaga mga higala unsa man mga kagila ay mga implications ani mga sukitig paminaw. Unsa man mga implications ani? Ang Vice Presidente maom nay pinakataas og rating sa tanan nga mga public official sa nasod. Si BBM mahigala layo man kaayo in town. O rating mahigala negative naman gani. Pero man ay ingon Saka si Sara, ni Saka po si BBM in fairness niya bahalag negative basta importante nga ni Saka. Ato lang yung agi katawa mga kaigalaan ning atong paguban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kay porbida naunsa na ning hitabua mga sukitig paminaw. Ato ni hatagag pagtagad nga buntagas tuban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang laing survey sa SWS mga kaigalaan nagpakita nga 46% matud pa sa mga Filipino nga hingkod na ang mga edad ang miingon nga very happy sila sa ila mga higalang love life. Stangil nida. Lagi tal ni kito katawa mahigala kay happy na bang Valentine's Day mga sukitig paminaw. Straight to the point. Kumusta naman mo dihan tanan ha? Ang mga love life dihan dapita. Lagi tal ni kito katawa mga kaigalaan. Matod pa very happy sila 46% apan kini ang pinaka-ubos nga porsyento sud na sa niaging 20 ka tuig. Lagi tayo nagkatawa sa gihapon mga sukitig paminaw. Kini uguban pang mga iskutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93